Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga aditibo or basic verb conjugation, ug unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajimemashou! Sa miaging leksyon 43, atong gituki unsaon paghimo og mga noun-based subordinate clauses, paagis pagbutang sa verb nga anaa sa plain form at tubangan sa noun. Niining lesona, atong estudyuhan ang duha pagyud ka paagi sa pagbuhat og mga subordinate clause. Kini ang paggamit og koto ug paggamit sa particle nga no. Atong eksaminon kung kanus-a nato gamiton ang koto ug kanus-a nato gamiton ang no ug kanus-a pwede gamiton bisag hain lang aning duha. Suma total, kining koto ug no muhimo kini og subordinate clause sa bisan unsang sentence nga nagtapos baron sa noun, adjective o verb aron ang subordinate clause mahimo sa grammatical nga pagkaistorya ngadto sa usa ka noun. Mao nay gitawag og nominalization. Unya kay ang subordinate clause usa naman ka noun, pwede na siya ipasoksod sa sentence kung hain to pwede mahimutang ang usa ka noun. Ma-subject ba karon, predicate, direct object ba kaha o indirect object ba ug uban pa. Sa in-English, ang pasabot sa koto kay fact ug kuyog sa no ang pasabot kay ang kaso kay ug mohimo pud ni og noun gikan sa mga infinitive sama sa to eat is fun ug nouns gikan sa gerunds pangalitan eating is fun. Paagi sa koto ug no, pwede kang mohimo og mga complex sentences sama sa alegre ang pagkanta. Ang pagkanta kinahanglan i-nominalize. Ang pagkabuhi kay paghigugma og usa ka tawo. Ang pagkabuhi ug paghigugma og usa ka tawo kinahanglan natong i-nominalize. Sa sunod nga mga ehemplo ang mga subordinate clause nakasuwat sa Violet. Gusto ko motukar og piano. Kabaw ba ka nga naminyo siya sa miaging tuig? Nakakita ko nga si Mami mihawok ni Santa Claus. Ang mipatay niya kay siya. Nakasabot ko nga bantugan siya paagi sa balita. Tanang mga Violet nga parte sa atong mga sentences diri kinahanglan i-nominalize gamit ang koto o no, inighubad ngadto sa hinapon. Karon, kanus-a ka man mo gamit og koto ug kanus-a ka man mo gamit og no. Sa kasagarang sitwasyon, pwede ni sila bali-balihon. Pangalitan inig ingon, alegre ang pagkanta. Sa hinapon, pwede ta mo ingon, utao koto wa tanoshii desu. Utao koto wa tanoshii desu. Ang utao o pagkanta atong ginominalize gamit ang koto. Sa mas miandan, ang verb kinahanglan anaa sa plain style. Pwede po ta mo gamit og no sa pag-nominalize. Utao no tanoshii desu. Utao no tanoshii desu. Ang kalahian sa meaning kay sa paggamit og no aduna kay emotional connection sa pagkanta. Siguro gusto gyud kay kamo kanta samtang kung koto ang imong gamiton, murag wa kaayo kay hilig sa pagkanta ug wa kay koneksyon. Sunod nga ehemplo, ang pagpanigarilyo dili maayo sa atong kahimsugan. Atong inominalize ang pagpanigarilyo diri. Ug sa hinapon, tabako suu koto wa kenkou ni warui desu. Tabako suu koto wa kenkou ni warui desu. Mura ni kinatibuk ang kamatuoran. Pero pwede pud kamo gamit og no. Tabako suu no wa kenkou ni warui desu. Tabako suu no wa kenkou ni warui desu. Paggamit og no, aduna kay emotional connection nga gipasabot. Siguro aduna kay kaila nga may problema siyang lawas tungod sa pagpanigarilyo. Sunod tang ehemplo, kabaw ba ka nga naminyo siya sa miaging tuig? Atong inominalize ang naminyo siya sa miaging tuig. O gamit ang koto, kyonen kanojo ga kekkon shita koto o shitte imasu ka? Kyonen
kanojo ga kekkon shita koto shitte imasu ka? Himatik di nga ang subject sa atong subordinate clause nga kanojo mokuha sa subject particle ga. Pwede po ta mo nominalize gamit ang particle no para mohatag og emotional connection. Kyonen, kanojo ga kekkon shita no shitte imasu ka? Kyonen, kanojo ga kekkon shita no shitte imasu ka? Siguro ang naminyo imong ex-girlfriend. Sunod nga ehemplo, ayaw kalimti pagsira sa bintana. Ang pagsira sa bintana mo'y atong direct object o kinahanglan kini i-nominalize. Gamit ang koto, mado shimeru koto wasurenai de kudasai. Mado shimeru koto wasurenai de kudasai. O gamit ang no, mado shimeru no wasurenai de kudasai. Mado shimeru no wasurenai de kudasai. Adunay pasabot nga emotional connection kung mogamit ka og no. Siguro ikay tag-iyas bay ug di ka gusto malungkab imong Pinoy-anan nga ang kawatan moagis bintana. Sunod nga ehemplo, naghuna-huna kog palit og auto. Ang palit og auto mo'y atong direct object ug kinahanglan kini i-nominalize. Gamit ang koto, kuruma o kau koto kangaite imasu. Kuruma o kau koto kangaite imasu. Gamit ang no, kuruma o kau no kangaite imasu. Kuruma o kau no kangaite imasu. Gamit ang no, adunay gipasabot nga emotional connection, siguro kinahanglan gyud kay nimo ang auto. Kung ang subordinate clause o sentence nga i-nominalize naghuman sa noun da o noun des, unya koto imong gamiton pag nominalize, ang da o des mausab ngadto sa de aru, unya dungagan tas koto. O ang da o des mahimong da tuyo, unya dungagan og koto. So mahimong de aru koto o da tuyo koto. Pag nominalize gamit ang no, taktakon ang da o des ug pulihan kini sa na, unya idungag dayon ang no. Na no. Tan-aw na to nga atong mga ehemplo. Ang sentence, peligro kay usa kini ka tsunami. Ang usa kini ka tsunami kay kinahanglan i-nominalize. O gamit ang koto, tsunami de aru koto wa abunai desu. Tsunami de aru koto wa abunai desu. O gamit ang usa pa ka style, tsunami datuyo koto wa abunai desu. Tsunami datuyo koto wa abunai desu. O paggamit og no, tsunami na no wa abunai desu. Tsunami na no wa abunai desu. Gamit ang koto, mura ra kag naghimog general statement, why emotional attachment. Apan gamit ang no, aduna ka emotional connection sa imong gisulti. Tingali, di ka gusto nga maapektuhan sa tsunami. Ang sentence, nalipay kay ko nga usa ka batang babae. Siguro bag-o ning natao ba. Ang usa ka batang babae, onna no ko des, mao ni kinahanglan nato i-nominalize. O gamit ang koto, ang sentence mahimong onna no ko de aru koto wa totemo ureshii desu. Onna no ko de aru koto wa totemo ureshii desu. O gamit ang laing style, onna no ko datoyu koto wa totemo ureshii desu. Onna no ko datoyu koto wa totemo ureshii desu. O gamit ang no, ang sentence mahimong onna no ko na no wa totemo ureshii desu. Onna no ko na no wa totemo ureshii desu. Tungod kay sa hinapon wa man nato gisulti kung kinsay nalipay, kung mogamit kag koto, ang maminaw pwede pud mo sabot nga laing tao ang nalipay, nga ang bata usa ka babae og dili ikaw. Apan kung no imong gamiton, maklaros na minaw nga ikaw mismo ang nagsulti mao ang nalipay. Kaya aduna may emotional connection kung mogamit tag no. Kung ang sentence nga imong i-nominalize nagtapos sa usa ka i-adjective, pwede nimo ibutang diretso atubangan sa koto o no, inig-nominalize nimo. Aduna tay mga ehemplo. Ang sentence, natural lang nga cute ang mga baby. Kinahanglan natong i-nominalize ang nga cute ang mga baby. Gamit ang koto, akachan ga kawaii koto wa atarimae desu. Akachan ga kawaii koto wa atarimae desu. O gamit ang no, akachan ga kawaii no wa atarimae desu.
Akachan ga kawaii no wa atarimai desu. Kung koto ang gamiton, ang pasabot kay distansya ka. Siguro imo ning gisulti isip usa ka biological fact. Apan kung no imong gamiton, adunay pasabot nga emotional connection. Siguro imo ning nasulti tungod aduna kay personal experience bahin sa mga babies. Usa pa ka ehemplo, makatingalahan nga ang winter karon tuiga init. Ang winter karon tuiga init kinahanglan i-nominalize. Gamit ang koto, Kotoshi no fuyu ga atatakai koto wa hen desu. Kotoshi no fuyu ga atatakai koto wa hen desu. O gamit ang no, Kotoshi no fuyu ga atatakai no wa hen desu. Kotoshi no fuyu ga atatakai no wa hen desu. Sa koto, wa kay emotional connection ug imo tingali ning nasulti isip general observation. Apan gamit ang no, aduna kay pagkapakyas. Siguro mahilig ka mo ski, unya tungod kay init ang winter, basin wa kaayo mo snow, unya di na hinon ka ski. Kung ang clause o sentence nga imong i-nominalize nagtapos sa usa ka na adjective, mahimo kining na koto o na no. Inig-nominalize nimo. Aduna tay mga ehemplo. Ang sentence, ilang siguraduhon nga ang baby himsog. Nga ang baby himsog kinahanglan i-nominalize. Ang himsog sa hinapon kay genki na, nga usa ka na adjective. Gamit ang koto, karera wa akachan ga genki na koto o tashikameru. Karera wa akachan ga genki na koto o tashikameru. O gamit ang no, karera wa akachan ga genki na no o tashikameru. Karera wa akachan ga genki na no o tashikameru. Ang no mopasabot og personal connection, siguro ang baby imong anak mismo. Sunod nga sentence, nakasabot ko paagis balita nga siya sikat. Nga siya sikat kinahanglan i-nominalize. Ang sikat sa hinapon usa ka na adjective, yumei na. Gamit ang koto, kare ga yumei na koto wa nyusu de wakatta. Kare ga yumei na koto wa nyusu de wakatta. O gamit ang no, kare ga yumei na no wa nyusu de wakatta. Kare ga yumei na no wa nyusu de wakatta. Ug sa mas miagi, ang no mopasabot og emotional connection. Siguro personal nimo ni nga higala nga wa kay kalibutan usa di ay kadakong tao hangtod nga imo siyang nakit-an sa balita. Karon, unsa mang manghigayon nga kinahanglan mo gamit gyud ta og koto ug di ta pwede mo gamit og no. Kinahanglan ta gamiton ang koto kung ang koto parte kini sa formula sa usa ka verb conjugation. Kini ang mga verb conjugation nga gamit og koto. Eksperyensya. Ang formula niini kay plain past form sa verb plus koto ga aru, bali ta koto ga aru. Ang panagsa nga panghitabo, ang formula niini kay dictionary form sa verb plus koto ga aru o ru koto ga aru. Abilidad, ru koto ga dekiru. Pagdesisyon, ru koto ni suru. Og ang gidesidir sa ubang tao, ru koto ni naru. Mga verb conjugation ni sila nga atong tukion sa mga future lessons. Kini silang tanan mo gamit og koto sa ilang formula nga di pwede ilisdan sa no. Kinahanglan pud ta mo gamit og koto inig nominalize kung ang sentence usa ka sentence nga abstract o huna-huna, di direkta o general statement o pangkatibuk-ang pagkasulti. Pangalitan, ang pagkabuhi kay ang paghigugma sa usa ka tawo. Ang pagkabuhi o paghigugma sa usa ka tawo kay mga abstract concepts kini. Busa atong gamitan og koto sa pagnominalize. Og sa hinapon, ikiru koto wa dareka o aisuru koto desu. Ikiru koto wa dareka o aisuru koto desu. Ang sentence, ang pagtan-aw kay ang pagtuo. Ang pagtan-aw ug ang pagtuo kinahanglan i-nominalize gamit ang koto tungod kay usa pud ni ka sentence nga abstract, indirect o general. Og sa hinapon, miru koto wa shinjiru koto desu. Miru koto wa shinjiru koto desu. Sunod nga ehemplo,
Illegal ang pagbaligya og ilimnon sa mga minor de edad. Kini usa ka general nga pagkasulti bahin sa balaod. Busa atong gamiton ang koto sa pagnominalize. Sa hinapon, misenen siya ni alcohol wo uru koto wa ihan desu. Misenen siya ni alcohol wo uru koto wa ihan desu. Sunod nga ehemplo, nahibaws bisan kinsa nga si Shakespeare ang misuwat sa Hamlet. Usa kini ka general statement sa usa ka kamatuoran. Busa mo gamit tag koto inig nominalize sa nga si Shakespeare ang misuwat sa Hamlet. Sa hinapon, Shakespeare ga Hamlet to kaita koto wa dare demo shitteiru. Shakespeare ga Hamlet to kaita koto wa dare demo shitteiru. Sama sa atong gisulti ganiha, mas maayo gamiton nato ang no kung aduna kay emotional involvement sa imong gisulti. Busa inig-ingon nimo gusto ko ani, di ko gusto ana, mas maayo gamiton ang no kaysa koto inig nominalize. Pangalitan ng sentence, gusto ko motokar og piano. Ang motokar og piano, mas maayo i-nominalize nato gamit ang no. Kay klaro man nga aduna kay emotional connections pagtukar og piano. Mao man kini imong hilig. Busa sa hinapon, watashi wa piano hikuno ga suki desu. Watashi wa piano hikuno ga suki desu. Apan pwede po nimo gamiton ang koto. Watashi wa piano hiku koto ga suki desu. Watashi wa piano hiku koto ga suki desu. Gusto ko mahimog sushi. Sa hinapon, sushi o tsukuru no ga suki desu. Sushi o tsukuru no ga suki desu. Pwede po ka mo gamit og koto, pero wa kini kaayo emotional connection. Sushi o tsukuru koto ga suki desu. Sushi o tsukuru koto ga suki desu. Ang sentence, kontra nako ang pagpanglimpyo sa akong kwarto. Sa hinapon, watashi wa heya o souji suru no ga kirai desu. Watashi wa heya o souji suru no ga kirai desu. O gamit ang koto nga kuwang sa emotional connection, watashi wa heya o souji suru koto ga kirai desu. Watashi wa heya o souji suru koto ga kirai desu. Karon unsa mang mga higayuna nga kinahanglan no ang imong gamiton inig nominalize. Kinahanglan no ang gamiton kung ang verb sa imong main sentence usa ka verb of perception sama sa miru motan-aw, mieru makit-an, kiku maminaw, kikoeru madunggan, kanjiru mabatyagan, o ajiwaw matilawan. Pirmirong ehemplo, akong nakit-an si Mami nga mihawk ni Santa Claus. Ang atong verb sa main sentence kay nakit-an nga usa ka verb of perception. Busa no ang kinahanglan natong gamiton sa pagnominalize sa subordinate clause nga si Mami mihawk ni Santa Claus. Sa hinapon, okasang ga Santa-san wo kiss shita no mita. Okasang ga Santa-san wo kiss shita no mita. Ang paggamit og koto kay sayop, kay ang mita o mitan-aw usa man ka verb of perception. Sunod nga ehemplo, maminaw ko nimo nga mokanta kag hinapon nga kanta. Ang atong verb sa main sentence kay maminaw nga usa ka verb of perception. Busa no ang kinahanglan natong gamiton sa pagnominalize sa subordinate clause nga mokanta kag hinapon nga kanta. Sa hinapon, anata ga nihon no uta o utao no kikimasu. Anata ga nihon no uta o utao no kikimasu. Ang paggamit og koto kay sayop, kay ang kikimas, maminaw, usa man ka verb of perception. Nakadungog kog mga bata nga nangatawa. Kinahanglan ato ning usbon jutay sa hinapon kay ang nakadungog lahi man nga verb kaysa maminaw. Ang hinapons makadungog kay kikoeru. Ang kikoeru usa gihapon ka verb of perception. Busa no ang atong gamiton sa pagnominalize sa mga bata nga nangatawa. Sa hinapon, kodomo tachi ga waratteiru no ga kikoemasu. Kodomo tachi ga waratteiru no ga kikoemasu.
Dili sakto kung mogamit tag koto tungod kay ang kikoemas usa man ka verb of perception. Ang sunod, kinahanglan no ang imong gamiton sa pag-nominalize kung ang imong sentence makigklaro. Pangalitan, ang mibuhat og blah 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 mao si blah blah blah. Tan-aw na to atong mga ehemplo. Ang sentence, siya usa ka lalaki, mao ang mipatay kaniya, usa ka babae. Ang mipatay kaniya, usa ka babae, kinahanglan natong inominalize gamit ang no. Kay nakigklaro ka man nga ang mipatay niya way lain kundi siya, kadtong laki. Sa hinapon, kanojo koroshita no wa kare da. Kanojo koroshita no wa kare da. Sa ingon ani nga mga klase nga sentence, ang paggamit og koto dili sakto. Ang adlaw nga miuwan kay Sabado. Ang nga miuwan kinahanglan i-nominalize nato gamit ang no kay gusto man nimong klarohon nga ang adlaw Sabado ug dili laing adlaw. Sa hinapon, ame ga futta no wa doyobi desu. Ame ga futta no wa doyobi desu. Ang paggamit og koto kay dili sakto. Ang miluwas kanimo kay ako. Ang miluwas kanimo kinahanglan tang inominalize gamit ang no kay ato mang klarohon nga ako mao miluwas kanimo ug dili laing tao. Sa hinapon, kimi o tasuketa no wa ore da. Kimi o tasuketa no wa ore da. Ang paggamit og koto nining higayuna dili sakto. Sunod, kinahanglan mo gamit kag no kung ang imong sentence usa ka explanatory sentence. Ang explanatory sentence mohatag og rason. Pangalitan adunay mosukmat nimo. Late na pod ka? Unya motubag ka, wa magud mo bagting akong alarm clock. Kini usa ka explanatory sentence nga mohatag og rason nganong na late ka. Imong ipasabot nga kini usa ka rason gamit ang no. Atong tan-awon ang sunod nga ehemplo. Atong tutukan, late ka. Okurimashita ne. Wa magud mo bagting akong alarm clock. Mezamashi doke ga naranakatta no desu. Mezamashi doke ga naranakatta no desu. Ang no, pwede po ni mamubo ngadto sa Mezamashi doke ga naranakattan desu. Mezamashi doke ga naranakattan desu. Tungod sa no des o des, ang tibuok sentence na himong rason nganong na-late ka. Kini nga styles pagsulti, kanunay ni nimong madunggan sa adlaw-adlaw nga panag-istoryahanay. Sa tao nga luspad, mangutana ka, okay ra ka? Daijoubu desu ka? Daijoubu desu ka? Og ang pikas motubag, natrangkaso manggud ko. Kaze o hiichatta no desu. Kaze o hiichatta no desu. O kaze o hiichattan desu. Kaze o hiichattan desu. Kining tubaga tungod sa no des og des nahimong rason nganong luspad siya tungod kay aduna siya trangkaso. Sa taong ginerbyos, mangutana ka, unsa may imong gibalak-an? Doushita no desu ka? Doushita no desu ka? O doushitan desu ka? Doushitan desu ka? Ang imong paggamit og no des o des sa imong pangutana, nagpasabot ng ngita kag rason. Pangalitan ang tubag. Nalimot manggugko sa akong report. Ripoto wasureta no desu. Ripoto wasureta no desu. O ripoto wasuretan desu. Ripoto wasuretan desu. Aron pag-eksplikar o paghatag og rason nganong gikuyawan siya. Siguro kasab-an na ron siya siyang amo. Atong sumahon ning lisona, atong naestudyahan unsaon paghimo og mga subordinate clauses gamit ang koto og no. Aron ang tibok nga sentence nga nagtapos sa noun, adjective o verb bakaha mahimong grammatical nouns nga pwede nimo ibutang sod sa sentence isip noun. Mapa-subject ba, predicate, direct object, indirect object ba ug uban pa. Sa kasagarang higayon, ang koto og no pwede nimong bali-balihon. Apan adunay mga higayon nga koto ra imong magamit og no ra ang pwede nimong gamiton. Atong gamiton ang koto nga nagpasabot ang kamatuoran
kung mag-nominalize tag mga clause o sentences nga wa tay emotional connection. Ang sentence o clause usa ka abstract concept o sa huna-huna ra, unya indirect siya, unya di ba ka usa ka general statement o kinatibuk ang kasayuran. Kinahanglan pud ta mo gamit og koto kung ang koto bahin sa usa ka set pattern o formula inigbuhat sa verb conjugation, sa mas pag-ekspresar og abilidad, eksperyensya o panagsa nga panghitabo. Ato ni silang tukion tagsa-tagsa sa laing lesson. Unya gamito nato ang no pag nominalize kung aduna kay personal o emotional connection sa sentence nga imong i-nominalize. Pangalitan pag-ekspresar sa imong gusto o di gusto. Ato pong gamiton ang no kung ang verb sa main sentence o sa ka verb of perception sa mas mutan-aw, maminaw, mubatyag. Ato pong gamiton ang no kung mohimo tag mga emphatic sentences sa pagklaro. Ang mihimo ani ako. Koreo yatta no wa boku desu. No pod ang atong gamiton paghimo og explanatory sentence nga mohatag og rason. Tungod kay sakit magud akong o. Ata magaitay no des. Ug diri ra ko to batong leksyon bahin sa paggamit sa koto ug no pagbuhat og mga subordinate clauses. Kita na pud ta sa sunod nga leksyon. Gambarimashou. Kung arisgado kagyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho o naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 1,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.